Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pag-ayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa atubangan sa Dios. Ingon nga iyang nahimutan, usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. Diha sa Panultihon, Kapitulo 3, versikulo 13 ngadto sa 18. Bulahan ang tao nga may kaalam ug panabot. Mas daghan pa ang makuha gikan niini kaysa plata ug labaw pa kinigbili kaysa bulawan. Bilinlohon pa ang kaalam kaysa mga alahas ug wala gayoy labaw pa niini. Ang kaalam maghatag kanimong taas nga kinabuhi ug maghatag usab kinig dungog ug bahandi. Ang kaalam makahimo usab sa imong kinabuhi nga anindot ug maoy magtultol kanimo ngadto sa dalan sa kalinaw. Ang kaalam mohatag og kinabuhi ngadto kanila nga magpabilin diha kaniya. Diha gihapon sa Panultihon, Kapitulo 5, versikulo 1. Anak, matnguni og pamatia ang akong kaalam ug kahibalo, aron masayod ka unsaon pagkinabuhig matarong, ug ang imong mga pulong magpaila nga ikaw maalamon. Samas nandan sa di pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung ba kita mga salang nagapabilin pa diha kini kung dili nato isugid ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa gikinahanglan ang atong paggamit sa rebound technique, ang atong pagpauntol gikan sa gawas balik nato sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, o aron kita mapunan sa Espiritu Santo, ang Diyos Espiritu Santo makatudlo na kanato sa iyang kamatuoran. Apanalang kanimo dili magtutuo ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi dili ang imong paggamit niya ang imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. Ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Busa karon magandam ta pinagi sa hilom nga pagampo. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain no sa mga higayon nga kami imong idala dinhi aron kami makapadayon sa among pagpatubo sa among kalag. Salamat o Dios sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga buhi pa kami, grasya nga imo kami idala dinhi, grasya nga kami makapadayon pas pagtuon sa imong mga pulong. Salamat sa imong kaluoy, imong gugma ug imong grasya. Salamat nga among Bible study through the YouTube. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Mayong adlaw sa tanan natong mga subscribers o mga igsoon diha ni Kristo, ni agyapon kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og overcomer. Okay? Nikao, matun pa sa Grigo nga pulong, nikao.
Okay, padayon ta diin kita muhunong kagahapon, nining atong hilisgutan, nining pagtulunan nga giuluhag, overcomer. Now, karon atong isgutan ang pag-usab sa una-una, change of mind. Ang pagkambyo gikan sa pagkaway tinguha sa pag-angkog kinabuhing dayon ngadto na sa pagtinguhag kinabuhing dayon. Gikan sa pagkagahig kasing-kasing ngadto sa pagkalumok sa kasing-kasing. Gikan sa pagkadili matinuoron ngadto na sa pagkamatinuoron. Ug busa sa dihang ang tao magpositibo, kanang positibong kabubuto niya mao na karon ang magahatag kaniya og gahom sa pagpalihok sa iyang pagtuo. Ug diha sa iyang kalag siya mutuo kang Ginoong Hesukristo. Samta pag-ayo nga sa dihang iya kanang buhaton, gitangtang sa tao ang iyang panagbatok o panagbingkil ngadto sa Dios. Og ni anang paagiha mahimpit ang pagpasig-uliay batok sa Dios gikan sa tao. Ang tao ba makibatok sa Dios? Karon gitangtang ang panagbatok sa Dios ngadto sa tao, ug iyon man gitangtang ang panagbatok sa tao ngadto sa Dios. Ug tali kanilang duha nga nagkabatok mohari karon ang kalinaw. Irene, matud pa sa Grigong pulong. Matud pa sa Roma 5:1, kay gihimo naman kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo, may panagdait, peace, irene o shalom na kita uban sa Dios, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. No markahig maayo kanang bersikulo ha. Ug busa maangko na ni bisan kinsa ang kaluwasan. Apan timan ni pag-ayo kini, tungod kay ang tao may kagawasan man sa pagpili, anaman siya kaugalingong kabubuton sud sa iyang kalag nga hinatag kaniya sa Dios. Ang tao kinsa binuhat sama sa dagway sa Dios. Genesis 1:26-31. Dios bersikulo 26 nagkanayon kini. Unya maingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Sila mao'y magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, ug sa tanang ihalas nga mananap. Bersikulo 27, busa gibuhat sa Dios ang tao, lalaki ug babae sama sa iyang dagway. Bersikulo 28, o gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan, ug lukpa ang kalibutan. Kamoy magbuot sa mga isda, ug sa mga langgam, ug sa tanang ihalas nga mananap. Bersikulo 29, ug miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi, ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Bersikulo 30, gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap, ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon, ug nahimo kini. Bersikulo 31, nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat, ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon, ug kadto mao ang ikaunom nga adlaw. Paminaw, gibuhat sa Dios ang tao sama sa iyang dagway, ug kanang dagwaya labaw pa sa kagawasan, ug ang maong kagawasan bahin kana niyana. Sanglit ang tao aduna may kagawasan nga naa diha sa iyang kalag, kana hinatag kaniya sa Dios. Og paminaw, ang Dios kanunay gyung nagatahod sa kagawasan sa tao.
Ang tao nga dili paluwas may kagawasan sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo. May kagawasan siya sa pagtuo o pagsalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Hinumdumi, ang kaugalingong kabuton adunay duha ka bahin sa pagpili. Ang una, pagdawat, ay kaduha, pagsalikway. Ug abi nimo unsay mga resulta? Ang mo resulta kung ang pagdawat mo resulta og mamunga og grasya. Ang pagsalikway magamugna og dautan. Busa maingon ta nga bugno kini tali sa grasya o sa dautan. No, sabtaw sab kini pag-ayo. Ang Dios nagapahimutang og pag-aghat ngadto sa tanang tao. Siya, ang Dios, nagaaghat sa tao sa pagtuo kang Kristo. Siya ay nagahatag niya ng maong pag-aghat o pag-agda. Karon, well, sa in English, atong giingon kinig, stimulus. Karon ang tao kinahanglang mutubag sa maong pag-aghat. Mutuo ba siya kang Ginoong Jesucristo? O musalikway ba siya kaniya? Ang Diyos igorang mo huwat unsa itubag sa tao. Dili makakontrolar ang Diyos sa tubag sa tao. Apan, di man ina, dili makakontrolar ang Diyos sa tubag sa tao. Ang resulta, kadtong mutuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga manluluwas, hatagan sa kinabuhing dayon, ug maluwas. Juan 3:16, Juan 3:36, Juan 6:40, Juan 3:18. Kadtong musalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, pagahukman ngadto sa linaw sa kalayo. Juan 3:36. Paminaw. Busa ang dili magtutuo kinsa misalikway kang Kristo ingon nga manluluwas. Nagawakli, nagadumili ug nagasupil sa gibutyang nga kabubuton sa Dios nga nahipatik diha sa balaang kasulatan. Mantud pas 1 Timoteo 2:4, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao ug mahibalo sa kamatuoran. Ug diha usab sa 2 Pedro 3:9, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa ingisaan, sumala sa ginahuna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo, kay dili siya buot may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maginulsol ug mubiya sa ilang mga sala. Tutuki kining prinsipyo ha. Ang pagsupil sa dili magtotoo ngadto sa kabubuton sa Dios bahin sa kaluwasan, pinagi siyang pagsalikway kang Kristo ingon nga manluluwas, musangpot kini kang iyang ngan dili may sulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Pinadayag 13:8. Ang pinadayag 13:8 nagkanayon, musimba sa malanap ang tanang katawhan sa kalibutan, kansang mga ngalan wala may sulat sa basahon sa kinabuhi, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Ang basahon iya sa nating karnero nga gipatay. Ang pinadayag 17:8 nagkanayon, ang nakita mong mananap, buhi kaniadto apan patay na karon. Mugula kini sa dili madugay, gikan sa kahiladman aron laglagon. Ang tanang tao nga ang mga ngalan wala may sulat sa libro sa kinabuhi, sukan pa sa pagbuhat sa kalibutan, makakita sa walanap ug mahibulong sila kay namatay naman kini apan nabuhi. Pinadayag 20:15. Ang tanang tao nga walay ngalan diha sa libro sa kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Og diadto mga tao nga mituo kang Ginoong Jesucristo, ang ilang mga ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero.
Pinadayag 21 bersikulo 27, apan walay bisan unsang hugaw nga makasulod sa syudad o bisan kinsa nga naghimog makauulawng buhat o magbakak. Ang pasudlon sa syudad mao lamang ang mga tao nga ang ngalan na isulat sa libro sa kinabuhi sa nating karnero. Pinadayag 21 bersikulo 1, unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit o bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit o ang unang yuta, ingon man ang dagat. Pilipos 4:3, og ikaw usab tinuod kong kauban, tabangi kini mga bayhana, kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa ebanghelyo uban ni Clemente ug sa tanan kong katabang kansang mga ngalan nasulat sa basahon sa kinabuhi. Pinadayag 22:19, og ang magkuha sa mga palagna nga niya dinhi, kuhaon usab sa Dios ang iyang bahin sa kahoy nga naghatag sa kinabuhi ug ang iyang bahin sa balaang syudad nga gisgutan dinhi ining libro ha. Tuod ang libro sa kinabuhi nga gisgutan diha sa maong bersikulo may kalabutan kana sa doktrina sa pag-amping, doctrine of preservation. Now, pangutanon ta kahigalang dili magtotoo. Buot ka bang maluwas? Nan, tumuo ka kang Ginoong Jesucristo. Mga buhat 16:31. Human nimo tuohi si Kristo, diha hatagan kag kinabuhing wala na katapusan. Suluban ka sa pagkamatarong sa Dios. Isulat diha ang imong ngalan nganha sa libro sa kinabuhi ug daghan pang mga kaayuhan alang kanimo. Ug abi nimo dungan niya na mahimo ka ng anak sa Dios ug may sakop ka na sa harian ng panimalay sa Dios. Apan kung isalikway mo si Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas, mahinukman ka higala ug ipamatuod kanimo didto sa katapusang paghukom nga tungod sa imong pagsalikway kang Ginoong Jesucristo nga mahimo untang manluluwas, imong gisalikway ang labihan kadako nga gugma sa Dios nga iya ganing gihatag ang iyang bugtong anak o gilansang siya sa krus uban sa tanan mong kasalanan. Nan, kay imo man gisalikway si Ginoong Jesucristo, hinukman ka na ug mahidangat ka na sa dapit nga wala na'y pagbalik kay ang kapungot sa Dios magauban man kanimo. Juan 3:16. Busa, samtang sayo pa, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga buhat 16:31. Hayan higala ugma, ulahi na. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga kasayuran, kamatuoran nga gikan gayod sa imong una-una ug amo kining gidawat. Salamat sa labihan kadako nga kaluwasan nga imong gitanyag kanamo. Salamat sa imong grasya, kining tanan among gipaimuslan. Aron kami may sibo gayod sa imong kabubuton. Lamdagi ka pagkabigtugang sa imong kamaturan. Aron kami makapadayon gayod sa pagsibog sa unahan sa among Kristohanong pagkinabuhi. Aron makabot gayod namo ang among tumong nga maong pagkahamtong espirituhanon. Nga diyan na kami katakos sa pagkinabuhi. Salamat nining among Bible study, pinagi sa Vic Malvido Evangelistic Ministry kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.